Job Kapitulo 22, ang ikatulong panagsultihanay. Si Eliphaz miingon, may tao ba, bisan ang labing maalamon, nga kapuslan sa Dios, makaayo ba sa Dios ang imong pagbuhat og matarong, o makatabang ba kanya ang imong pagbinuotan? Gibadlong ka o gisulayan ka, dili tungod kay may kahadlok ka kanya, kundili tungod sa daotan mong binuhatan. Aron mo bayad ang imong isig katawo sa salapina iyang nautang, gikuha mo ang iyang bisti busa wala na siya'y ikasulob. Wala nimo paimna ang mga gikapuyan, ug wala nimo pakana ang mga gigutom, gigamit mo ang imong gahom ug katungdanan, aron sa pagpanag-iya sa tibuok nasod. Dili lamang kay nagdumili ka pagtabang sa mga biyuda, kundili gikawatan ug gidaog-daog pagayod nimo ang mga ilo. Busa karon gilibotan kag mga litag, ug sa kalit lamang nahadlok ka pag-ayo, nitnit na kaayo ug dili ka na makakita, ug gilumsan ka sa baha. Dili ba ang Dios nagpuyo man sa kinatas ang bahin sa kalangitan, ug magdungaw sa mga bituon bisan paghabog sila kaayo? Apan nangutana ka, unsay nahibaluan sa Dios, gitabonan siya sa mga panganod, unsaon man niya paghukom kanato. Naghunahuna ka nga dili siya makakita, tungod sa bagang panganod niya nagtabon, samtang maglakat siya sa utlanan sa yuta ug sa ulang sa langit, musubay ka bagihapon, sa dalan niya gilaktan sa mga daotang tawo. Bisan ganig dili pa moabot ang ilang panahon, ibanlas na sila sa baha, mao kini ang mga tawo nga nagsalikway sa Dios ug nagtuo. Nga walay mahimo kanila ang Dios, apan ang Dios mao'y naghimo kanilang malampuson, dili ako makasabot sa hunahuna sa mga daotan, maglipay ang mga buotan ug mga tawa ang mga inosente, inigkakita nila nga silotan ang mga daotan. Laglago ng tanan niya gipanag-iya sa daotan, ug lamyon sa kalayo ang masalin, Job, pagpakig-uli sa Dios, ug ayaw na siya isipa nga imong kaaway, kon buhaton mo kini, panalanginan kanya. Dawata ang gitudlo niya kanimo, tipigi sa imong kasing-kasing ang iyang mga pulong, balik sa Dios uban sa mapaubsanong kasing-kasing, ug huno nga ang tanang daotang buhat, nga gihimo diha sa imong balay. Ilabay ang imong labing maayong bulawan diha sa sapa, himo nga maoy imong bulawan og plata, ang Dios nga labing gamhanan. Unya magmalipayon ka kanunay diha sa Dios, ug magpabilin ka diha kanya, kon magampo ka, tubagon kanya, ug tumanon mo ang mga panaad nga imong gihimo, molampos. Kasatanan mong buhaton, ug modanag ang suga diha sa imong agianan, paubson sa Dios ang mga mapahitas-on, ug luwason niya ang mga mapaubsanon, luwason kanya kon dili kasad-an, ug matarong ang imong buhat.